Puti ka may ganina, ram ko ani ba pa may migawas. Puti ka may murag pag uni nga chika. Murag way coach. Ako yung coach ani. Hi dong. Hi. Pwede magpaila-ila sa imo ha? LG. LG mo name? Puti ka may murag bago dyan ang pangalana ba? Anyways ma'am, kaning mag-exercise ka, di ba? Yes, sir. Na ba kay coach nakita? Wala pa lagi, sir. Okay, wala pang kay coach nakita. Ako na ibala sa imo ha. Saman, ready na ka? Oh, sir. Tindog na ma'am kay mag-warm up ta. Ito ta, tara. Ma'am, kani nga first na to nga exercise, pampainat ni sa bukog ha. Para ang joint na to ba, ma-warm up ba ha? Anak niya oh. Pero kailangan ma'am, mo breathe out ka. Sige ma'am, wide, tapos cheese, breathe out ma'am. Kana mo na kung ganahan dyan ba, kay gawas kayo. Sige na ma'am, proceed na ma'am. Sige ma'am, gana, very good kayo. Breathe out pa ma'am, breathe out pa. Sige ka na. Kana. Ipusa ang buhok ma'am, kaya murag nakasagabal. Kana. Mana, sir? Okay na ma'am. Manaman ka sa warm up. Proceed ta sa next exercise ha. Tara dito, tara. Okay, kana daw, plaster na daw madam. Kana, plaster. Unsa man nga workout, sir? Ay, kana nga exercise ma'am, muna ginatawag nga dogs. Dili, rowing na siya ma'am, rowing. Para na sa mong likod. Okay, sir. Unsa man ni? Ayun na ni, rana ma'am. Sama sa gyapon ka kanina. Ay, usa na mong buhok eh. Sa gabal kayo na sa pag-exercise ba. Onya, breathe out gyapon ka ma'am, ana. Breathe out yun, breathe out ka na. Tapos, isakay mong ana, dra ha. Okay, 10, 2, 3. Magaling kang kupal ka. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, onya ma'am, sa may mong gibati. Wa mo ko na-feel, sir. Kay ikaw may nag-alsa sa akong kamot. Okay, na-feel ay. Kasi tag next exercise ta. Kanay kay mas ma-feel yun mo ni. Tara. Kasi ta sa tong next exercise. Dala sa kamama kay kung ano equipment. Tara ma'am. Kani ato ang next exercise ma'am ha. Kani siya pang cardio ni. Damor nga kusog ka mo untol. Damor nga mo dako. Ay dako. Taas mong hangin. Unsa man na, sir? Dali ra kayo ni ma'am. Ani ra na siya mo ana. Tapos kana mo mapambak ka o ana ka mga natural nga brace up gapon ka. Okay, sir. Dali ra. Since kabalo naman ka ma'am. Ikaw ha. Okay, padapin sa ko. Kana ma'am, very good kana. Tama ni, sir? Tama. Tama na siya ma'am pero pwede paspasan ni mo gamay lang kana. Ana-ana lang ma'am. Ani, sir? Ani? Wow. Ma'am pwede ka nang paspasan pa ni mo untol gamay ka nang anak jud kay ma'am ba o anak jud. Paspasan? Okay, sir. Palihog, paspasi. Ingani, sir? Ani? Natuktan ko. Lame kayo. Tama na. Naunsa man ka, sir? Tama na, please, tama na. Naunsa na ka? Wala. Okay na to, mo na to itong exercise ha. Ha? Moro to, coach? Duha ka buok? Oo. Enough na to kay nigawas na. Ha? Unsa may nigawas na? Wala ka kabantay basta kay nigawas na. Wa pa man gani ko nagawsad og singot, coach. Basta yung dagang pangutana, basta enough na to for to this workout ha. Lakaw na ko. Unsa man si coach? Uy, wa pa gani ko nasingtan. Mission success! Gipaningot na yun siya. Thank you.